Maayong adlaw sa inyong tanan. So karon ako giluto. At od-od jud ko murag nag-crave ani. Paborito kay ni nako. Sa una di ko ganahan ni mukaon pero pakibaw na ko nga rich in collagen. Gigira jud ko luto ani. So guess ko sa kong giluto. Nawa ninyo. Tadadadada! So nag-reheat ta og Adidas. Adidas is chicken feet. Pero sa Pilipinas, ang tawag naman is Adidas. Ako na siyang ginihit. Actually, pila niya siya kaadlaw sa ref. So, ako na siyang ginihit para mag-crispy siya. See? Adidas. Okay ni. Sabi nag-mahihit na siya. Buwan na pitik din. Adidas. So, ako giprito para medyo crunchy. Pasensya na mga kay nat bakbak ida mo tas. So, taon pagbalik. So, muna ako ang paniod ko karon. Tiil. Kubaw ba mo nga kani siya rich in collagen. Na sa laing Asian countries mahal kay ni. Kay mo ni sekreto sa mga babae dito. Kay rich in collagen. Ang tiil sa mga. Yeah. So, ipa-crunchy na nato. Balikan natin. Okay? Mga unta ninyo, chicken feet.